everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Ay nga naman in town. Giukay na ni Venus ang akong gigikan ng lugar. O gisultihan na niya si Rexon nga tulisan ang ako amahan ug maninipit ang ako inahan. Unsa? Pangas ka. Unsa ko na pagkaunsa? Giukay gida sa lungki ang imong kagikan. Mulang. O doon na rin siya naukayan, Sir Diggs. Muna nga, mangipos na nakudaan. Ako nalang ibutang sa bagang ako mga gamay-gamit ba? Kay, klaro na magigay ni Sir Diggs. Busumbong mo si Rexon sila ni Bawa ni Venus. Kalma lang. Magunaw na pa ko, ha? Ha? Pandaron ko na ni akong utok, Layla. Oh, Musa, hangyo ko lang, kalma lang una. oh sige. Paandaran na lang ni mo utok diha. Pero pahuwa mo una kong bag. Manghipos na lang kong daan, Sir Diggs. Ay, gina. Tanaw lang diya si Babol sa parador kay maghunaw na pa ko sa sunod ka buhaton. Klaro kay nga, bida, pagkan mo ko, di ba? Ako pa'y nag-recruit ni mo. Pero, kalit. Ayaw na. Yan man. Misulti ba si Rickson kung unsa yung plano ni mo? Wa! Unsa? Imo na gisudyaan si Layla sa akong nadiskubrihan? Oh, Unya? Pwedeng hangyo sa libat ni mo, no? Gadili lang siya bukingon sa atong nadiskubrihan. Wa, oy. Unsay wa? Wa siya magpakiluoy ni mo? Wa. Mura lang ugwa ni ang atong nahibawan. Wagid mahadlok ang ganahan. Nga akong isumbong. Uy, kapating ko nagnawa ng bayhana. Pero unsa man? Mihilak ba siya? Naglus pa nagmaayo? Wa lagi. Bisan gamay. Wa siya gipakitang kakurat o kabalaka. Mapagaling nagtukbod ako nga isumbong nako kang tito. Uy, yung pagmatingali ng libata na? Aw, dili ka tingali na mahadlok kay anad naman ang mangilad. Klaro na lang nga dili na mo angkon sa itong hibawan. Gusto ka, Venus? Posible nga dili gid siya mo angkon sa imong gipasangil niya. Aw, kung dili ko siya mo angkon. O kung dili manggali mo tos Tito Luisito sa akong nadiskubrihan. Mahimo man nga akong dado ng tiguang nga nakailagi ni Layla. Aron siya na mo sultistanan kag Tito Luisito. Gusto ka? Mao nga tuwa na si Tito Luisito. Sultihin na siya tinuod kapag katawaan ng Layla libat. Ingnagit siya nga mangingilad ka na bayhana. Oh, kini. Okay na ninapsa kasudlan sa mga gamit, Sir Diggs. Gamay ram sa gito. Ay, ako lang sa itong dado ng costume sa Catwoman, ha? Kay, amo itong handumanan, Venus. May nahunanaan ko, Layla. Ha? Aron makalusutan ining maong problema. Unsa man na, Sir Diggs? Unsa man ang pagi, ha? Sulti dayon. Aron makuhaan na ning gibati na ko ding gulba ba? Ako ganyan, pakalma-kalma lang ko, pero kulba na god. Naglain na ba yung kabuhi ko, Sir Diggs? Kalma lang, ngayon pala yung lain na kabuhi mo niya. Unsa magkakay? Mano-mano kag dalimot nga magigiliad ka. Anad ka ning matanga sa sitwasyon, tili ba? Pero, kuan magod, Sir Diggs. Sa una ra to, anad ko. Pero karon, puro mag nausap ko gamay. Ay nag-usap-usap niya. Pero may nang magkasinabot ang daan. Pahinsaon sa man, Sir Diggs. Kung mabuking manggani ka, ug masuko si Sir Luisito nimo, ayaw gyud kog iapil ha. Oh. Ingna nga imong plano ang tanan. Klaro? Usa ko man ako pagkaplano, Sir Diggs. Kaghimuan, mag-ani ko ni mo birth certificate ko nuhay. Muna sa divisoria ba? May gani kay wata naawan ni Papa Luisito. Klaro ra ba kay ito gimani ubra? Nakasiguro ko nga dili na niya tanahon. Ang importante, nga doon na kay giandam nga ipakita. Ha? Ay, usa
naman ang lagi. Kung yan ang tan-ahon karon. Unya, maklaro ning gihimo-himo lang. Ing na lang. Nga ikay nagpahimo niya na. Ha? Ing na lang. Gado na kay kaila. Nga maayo nga mo piki og mga dokumento. Oh. Wa man sa kumuha ni dini aron mo presentar, di ba? Doon na lang tayo kamay nga usbon sa imong isulti. Unsa man lagi na, Sir Diggs? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Papasa si mong unahuna. Nga direktor ako nga nangitag artistang libat. Uno? Mauman din na imo rason sa pagpadugok na mo dito sa amo. Mao na. Ing nalagyod si Sir Luisito. Nga nangitag ko siyang anak nga libat sa inyong lugar. O nga nagpaibaw kong daan, sawa pa kumodo. Sige. Ada, bahala na lang ni Sir Diggs, uy. Basta ako, ipakita lang ko din kay libat ko. O niya pa. Mm. Ugma, may family bonding ta. Sa iho og adto si Sir Luisito, aron dili makalugar sa pagduol niya si Rickson. Maay man ganing unhan si Rickson, Sir Diggs. Unsay unan? Akong unhan sa pasulti. Nga anak yung utulisan og manindipit. Unsa? Unahan ba? Kuan. Ayaw lang sabaan natin tingali, Laila. Ha? Ayaw lang pag-una-una. Padagang na lang daan. Ada, tanaw lang nina ako, Sir Diggs, uy. Kuno sa buhaton ni Rickson. Ako ba? Yan naman kita, nagatubangay naman kita, Sir Diggs. Kanang manamilit na lang kung daan ni mo, ha? Salamat, yung kaya, Sir Diggs. Tungod kay, nakatilaw yung kinabuhing dato. Sa mubong panahon, tungod ni mo, mula ko na dato, yun. Salamat kayo, Sir Diggs, ha? Sige, busud ako sa kong kwarto. Mamutos kong daan. May gabiin na lang. Wa pagid ko makasud sa kwarto ni Tito Luisito. Ugma sa buntag. Musayo kog sud sa iyong kwarto. Total, maganda maging alang sa imong biyahe. Gusto, ugma sa buntag ko makigsulti ni Tito Luisito. Layla libat. Maguba na yun ang tanan ni mong pangandoy ugma. Dili mahimo nga magpadayon ka dinhi uban namo. Mangingilad ka, Layla. Uy, kaysa man ang nanuktos pultahan, kapiin naman ang tangda ko. Kaysa ka ni ay. Kaysa ba'y... Digoy? Ma'am Tere, Mm. emergency ni. Pasudlaw na ko. Hoy, Digoy. Ayaw ko pakulba iya. O sa ba nang kiingon ni mong emergency, ha? Ay, kalma lang. Dili ko magpakulpa ni mo. Pero kinahanglang mangandam daw, ma. Kay nahibaw na si Rickson nga anak og tulisan og maninipit si Layla. Unsa? Kalma lang. Mauna! Askang dakuan ni Purpiwaha, ma'am. Naglibog ko kung unsay kong buhaton kung mubuto ni. Kalma lang. Ug baso ko si Sir Luisito na ko. Ako na may nagdaang Layla din. Nagita gini paagi si Rickson, ha? Relax lang. Ang iyang uyab ang nakakuha sa maong kasayuran, ma'am. Iyag yung gialto ang Pinoy-anan ni Layla. Venus, dili ka na yun makasud sa kinabuhi ni Rickson. Tungod ni gibuhat mo. Kung sumay atong buhaton ni ma'am. Wa na tayo mahimo kung masakpan si Layla. Ayaw pag-angkon iplano sa tanan. Hinoon. Gisugo masab ko nga ipapangita nga anak ni Sir Sito, nga nawa.
di na nanako tulubagon nga si Layla ang ako nada, di ba? Kana, mauna. Laki. Sayo lang og mata ugma. Maniita sa palibot. Hoy, hala. Buntag naman di ay. Ay, magdali ko kaligo. Pinalabakaw na ako nagsan sa kwarto ni Papa Luisito. Ay, so ayan ako lusot imong sitwasyon. Pero kung di naging mada, papriso na lang ko. Mingaw pa ang palibot. Klaro kayo nga ako ang unang ng bata. Kinahanglang magkasulti na mi si Tito Luisito. Sirado pa ang kwarto ni Tito. Manukto ko. Hello, Tito. Good morning. Good morning, Rickson. Suod. Kumusta ka, Tito? Tito, madayon ba nga tong outing karon? Oh, madayon. Tito, doon na unta ko'y importanteng isulti ni mo. Unsa man ka na, Rickson. Si Layla ba, Tito? Ngano ba ko, Rickson? Layla! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!